Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, baga ginikanan, kero nga adlaw gi sa ulog sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo ang ilang ika 100 years o ang ilang centennial, no? Ining July 27 o ika centennial o ika 100 years nila nga pagsaulog karon. Sukad masugdi ang maong tinuhuan nila ni adtong 1914, no? July 27. Sa atong pamalandong huna-huna, diser nga moderate na unta ta sa atong tema nga gihinay-hinay nato, no? Apan nato gihuman apan isip sa atong pagrespeto sa atong mga hinigugmang Iglesia ni Cristo, mo palahita og tema inline pod sa maong tinuhuan. Siguro naa sa inyong una-huna ug pagbati nga, pero veritas kahibalo man gyud mi nga kung imong hisgutan ang Iglesia ni Cristo, siguro imo man yung batikuson, no, ang Iglesia ni Cristo, kay sa imo mga tulumanon klaro man kaayo nga imo yung gipanubag, imong gi-atake ang ilang mga pagtulunan nga sumala nimo wala masubay sa kamatuoran, no, base sa imong nihibaw-an. Well, lining higayon na karon atong paninguhaon nga dili lang kay batikos, no? Dili lang kay ang atong komentaryo usab, ang atong mga tubag nga nagsentro sa maong tinuhuan. Giisip nato nga espesyal ni karon nga adlaw nila atong girespeto ug atong ipaklaro ninyo nga daan nga ang atong pagrespeto medyo siguro lahi ni siya nga dagway ikumpara sa uban. Pero kining atong pagrespeto atong idayag, no? Atong idayag ug unsa poy atong nahibaw-an nga maayo nga nahimo sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, no? Niining adlaw karon nila ika-centennial, giinbitar magaling ko sa usa sa ilang mga miyembro nga akong higala nga motambong, pero wala ta katambong pa tungod kay naman po tayo mga kakuha na ining adlaw. Atong unahon ang atong gihimo pod nga pagpasalamat sa maong tinuhuan. Ngano man, tungod kay kung atong ikumpara pod ang Iglesia ni Cristo, kanang ilang panaghiusa, murag dili nato ba matupngan, no? Ang ilang unity, ang ilang panaghiusa kung ikumpara sa ubang mga tinuhuan. Pwede manggali nako maingon nga sa atong tinuhuang Katoliko, no? Ngano man, kay when it comes to panaghiusa, medyo nakita gyud nato ang mga ingnon talang nato ug di manggali 100%, ingnon lang nato 98 o 95% ang ilang panaghiusa anaa gayud, no? Mo ni atong madaig, no? Mo ni atong makita nga makaingon ta bilib, no? Maayo, no? Ang maong tinuhuan, tungod kay naa nila kanang gituwag nato og dako kaayong porsyento sa panaghiusa. Mo ni atong pwede po gaya natong ingnon nato nga gikasinahan, no? Sa maong tinuhuan. Termino ba? Sina ba? O correct me po, masayop ko aning terminong gigamit. Ingnon talang nahimuot, no? Believe ta, no, sa ilang gipakita nga panaghiusa. Kani, no, diha sa matag eleksyon, nakita gyud nga naghiusa sila kay
Doon naman gaya gitawag na to nga block voting, no? Hinoon sa ubang panglantaw dili man pug kuno maayo ng block voting, no? Pero kung atong positive nga tungod kay ang tinuhuan gatudlog pa naghiusa, kung mag-ingon ga maghisgot kay tag pa naghiusa, murag lupig siguro tas Iglesia ni Cristo, di ba? Kay ug unsay isulti sa ilang labaw, ministro o kinsay ilang butuhan, pila ra siguro ka lugar siguro mo palag kasagaran padlos sila gyud siguro tanan, no, sa atog nahibaw-an nga mao gyud ilang butuhan naghiusa gyud sila sa pagbuto o kanatong mga Katoliko, no, wa man ta mag-usa bisan kinsa man, no, atong lain-lain man ang atong gidapigan nga unsay atong pagkabutuhan, di ba? Ug unya kung maghisgot pod og kana bang mga natabang, no, sa publiko, napud tay nahibaw-an nga kanang ilang grupo-grupo pod kadiwa ba sa Iglesia ni Cristo, naagid pod sila dako-dako sab nga natabang, no? Gani katong unsang tong nahitabo dito sa Yolanda, do naman tuoy mo batiko sa ilang tinuhuan pero nakita pod nato gyud, no? Sa wala po'y pabor-pabor nga nakita gyud pod nato nga do na pod sila natabang, no, sa mga nagkinahanglan, no? Then when it comes to kanibang anindot nga mga simbahan, no, o kapilya, makita po nato gyud ang art, no, sa ilang kapilya. Ginaag sila nahimo nga gikatampo sa aron maanindot sab tanawon kining atong nasod nga Pilipinas ga ang mga buildings nila, no? O makita na to nga anindot jud kaayo gani bag-o ra gi inagurahan ang ilang bag-ong pinakadako kayong gigama nga Philippine Arena, no? And dire gyud sa Pilipinas gihimo na nila, no? And dako kay naggasto, no? Nga mo na atong gidaig sab, no? Ang ilang nahimo nga maayo, no? Wa man po nay dautan, di ba? Hinoon doon na gyud po'y mo batikos, no? O sa ingon anak ka dako nga kana bang proyekto nga nahimo gyud nila. So uban pa siguro nga kuan, no, when it comes to discipline, no, pagdisiplina sa mga miyembro, no, nakita nato gyud ang ilang pagka-disiplinado, no. Umonay atong nakita nga maayo sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, no. Mona og wa man ako malista din napagaliuban, nalimtan lang siguro nako. So mao na nga niining ika-usa ka gatos o 100 years o centennial celebration pagsaulog sa anibersaryo, no, sa atong mga igsung Iglesia ni Cristo. Magpasalamat nila, no? Magpasalamat po sa Dios sa unsa man ang mga gasa nga gihatag po sa Dios ngadto kanila o unsa pod ato pong gipasalamatan og unsa ilang natampo, no, sa atong katilingban nga Pilipinas o atong nasod nga Pilipinas, unsa ilang nahatag nga kaayuhan nga nakita gyud pod gani pang tibuok kalibutan. Gani na ko'y nadumduman nga ang Iglesia ni Cristo murag nabutang ba to? Kung ako malimot, nabutang sila sa Guinness Book of Record ba to? No? Nga sila may sa tong tuiga nga pinakadakog na donate nga mga kanabang dugo, no, sa blood bank. O mao ba na kung ako malimot, no? So meaning naa ang ilang pagka maayo mo pasabot sa mga tao, mga sakop nila nga daghan yung mga membro nila nga mo donate og dugo, no? Nga kana ilang gihatag niya sa kanabang donar nila sa blood bank og magamit na sa mga nagkinahanglan, so, no? So mao na, no, og na pa mga ikoy nalimtan, no? Kamo na lang, no, naswito po mo ana siguro kamong nagpaminaw karon, kamo saksi ug unsa pa ang atong
nakita nga maayo nga gihimo sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo. So mo na bisan kamo saksi man gyud po sa atong tulumanon ni Veritas nga bisan mangomentaryo ta sa hinoon kini atong komentaryo lagmit kasagaran magsentro dili sa ilang personality dili sa ilang maayong gibuhat kundi kung doon naman galit tay batikuson sa ilang naa nila kundi akong iprangka ninyo diha ra gyud ko mo batikos sa ako pong gituhuan nga angay pod batikuson ug kanang mahitungod sa pagtulunan sa pagtulunan na atay komentaryo gani gianam-anam nato din hiskanginan og unsa pod ang mga kasaypanan base pod sa atong gituhuan base sa atong gituhuan kay balo man ta nga kung sila po'y atong paistoryahon sila po'y husto o kining ato mao po'y dili husto di ba niya naaman ta sa nasod nga demokrasya o kanang freedom of expression nga walay mo babag na tug unsa atong pilion nga tinuhuan mo nang libre ta mo padayag dinhi sa atong tulumanon sab ug unsa po'y atong ikaistorya mahitungod sa ilang mga pagtulunan ug sila usab libre walay mo dakop nila walay mo babag nila kung ila pong batikuson ug unsa po'y ilang gituhuan sa atong mga pagtulun-ang Katoliko nga matud pa nila sayo pod di ba saksi man pod mo niana kung magpaminaw mo sa ilang mga tulumanon kung naay mga pagtulun-an nato nga para pod nila sayop supa kuno sa Biblia o libre pod sila walay nagpugong nila nga mopaundang nila sa ilang tulumanon sa radyo, telebisyon wa gyud nagpaundang nila sa paghimo sa maong right katungod nila sa pagbatikos natong mga Katoliko. Libre kay ni bulahan kay ta diri sa Pilipinas kay naagid tay freedom of religion na ay ubang mga dapit di lang ko maghisgot og ngalan medyo pait ka ilang lugar dito kay dili ka libre mo pakita sa imong tinuhuan dakpon ka kay naa sila tinuhuan nga gusto nila kana ra gyud o ana ba og hibalo mo ana nga dito sa maong lugar dili libre ang mga Kristohanon nga mo express sa ilang pagtuo. Pero diri sa ato sa nasod sa Pilipinas bulahan kay ta kay bisag unsay gusto natong tinuhuan libre man ta libre kay ta mo batikos sa tinuhuan sa uban sa ato mga tulumanon. Kita pod libre pod sila pod libre mo batikos og unsay atong gituhuan mga Katoliko nga para nila sa hayop kuno dili mao tungod kay naa tay kagawasan. So karon human nato madayag ang ato pong nakita nga maayo sa gibuhat sa Iglesia ni Cristo. Siyempre si Veritas para balanse sa akong pagpadayag ako pod ipadayag dinhi kung anong si Veritas dili gyud mo pailawom dili gyud mo apil anak nga tinuhuan sa ako nang giingon ninyo ni adto hapit man ko mamembro anak nga tinuhuan hapit ko Iglesia ni Cristo wa lang madayon kay gikumpara nako ang maong tinuhuan sa lain pod nga nasayra nako nga tinuhuan nga mas ganahan mo pabor man ko dito nang wa ko madayon pag balhin anak nga tinuhuan kanang Iglesia ni Cristo og sa dihang hapit na po ko mobalhin atong laing tinuhuan napugnan po to kay nakaapil po kog seminar sa grupo sa Katoliko nga tigpanalipod sa pagtuo dito mga major objections nako mga pangutanas tinuhuang Katoliko akong kalibog nga akong nahibaw-an sa gikan sa Iglesia ni Cristo o kadtong lain pong tinuhuan nga balhinan pud unta nako kaingon ko inaaman di ay tubag ang Katoliko una nga ni paubos ko ni apil ko bisag daghan pa kog pangutana ni apil ko og Bible study sa grupo sa kanang tigpanalipod sa pagtuong Katoliko kay akong naasa kong nahuna bisag daghan pa kog pangutana objection kay daghan nagugog na hibaw-an gikan sa Iglesia ni Cristo
Daghan akong nahibaw-an pud gikan atong Worldwide Church of God, no, ni Herbert Armstrong nga lahi sa tinuhuang Katoliko. Pero katong mga tulo lang, no, ka o major objections nako nga nahibaw-an sa ilang tinuhuan na tubag, nakaingon ko bisag daghan pa kog pangutana. Pero siguro kay natubag maning mga pangutanang dagko sa mas larawan, purgatorio, mga dagko kaayong baruganan sa Katoliko nga na-explain, no, natubag, no, sa maong grupo, no, sa tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Kaingon ko nga posible pud di ay gyud nga ang ubang pangutanam napo ni tubag, wa lang pa ko kahibalo karon. Muna ni Santops kung una-una nga tungod kay natubag ang akong pangutana, ang akong nahibaw-an nga atake sa una sa tinuhuang Katoliko, may tungod sa larawan, sa mga santos ug sa purgatorio. So posible pod nga ang uban ako mga pangutana nga nahibaw-an gikan sa Iglesia ni Cristo ug niadtong Worldwide Church of God naa po gitubag ang Katoliko, wala pa lang ko kahibalo. Una nga mas maayo mo apil ko sa Bible study aning maong grupuha sa tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Ug tuod man sa pag-apil nako, no? Hinay-hinay gyud na tubag ang uban pa nako mga pangutana ug sa ingon ni ana wa gyud ko mo desider og balhin sa laing tinuhuan. Ni desider ko pagpabilin sa Katoliko og akong nabati nga gitawag pug ko ani nga buhat, no? Kining buhat sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. Sa ako nang giingon ninyo, dunay kaanggid-anggid ang akong spiritual life, no, sa kang San Pablo, no. Nga naman kay si San Pablo, diser siya na imong Kristiyano, niagi man to siya og atake pod, no. Niagi pod to siya og kanang pakigkontra, no, pakigbugno, no. Iyang gibugno ang tinuhuan nga gisugdan bago lang nasugdan sa atong Ginoo. Atong giingnan kay siya sa Ginoo katong proseso na ang iyang conversion sa Christianity, katong gibutaan siya. And giingnan siya, Saulo nganong imo man kong gilutos. Pero gali kisi-kisi siya nga kaysa iya gong tinuhuan katong daan tinuhuan sa mga Hudiyo. Medyo ado naman to siya kanabang kaasgot. But pusabot na agad po siya pagka relihiyoso, no? Pero sa daan nga tinuhuan, kay dito man siya galaban. Mo nang gilutos niya katong primero ilang yunahon nga sayop nga tinuhuan, sa kabakak nga tinuhuan kadtong gisugdan ni Kristo kay ang ilang naandan lagi katong karaan. Otong niapil siya glutos sa grupo ni Kristo nga bag-o pang nagsugod-sugod ang Kristyanismo. Kanya planos Ginoo nga kuan gid siya, mahimo gid siyang Kristiyano, mo tuto gibutaan siya. Then giingnan pagito siya, Saulo nganong gilutos mo ako. Tingala siya nga nganong mingon man ang Ginoo niya nga gilutos nga iyang unahon na sakto man siya. Iyang nasabtan nga tungod di ay kay ang kapunungan o ang otoridad dinhi sa kalibutan sa pagpanudlo wala naman di ay dito sa daang tinuhuan sa mga Hudiyo kundi nabalhin naman di ay sa atong grupo nga bag-o pa niadto nga gitawag og Kristyanismo, no? O tuan naman dito ang pag-uban o otoridad sa Dios naa sa maong tinuhuan. Ambot pasabot nga ang iyang gilutos kadtong bag-ong nagsugod nga Kristyanismo, gilutos man to ni Saulo, no? O buti pasabot sa Ginoo nga ang iyang gilutos mao ang grupo, ang Kristyanismo nga samara nga iyang gilutos ang Ginoo mismo. Sumo na ato po ni pahinumdum pod sa tanang mga naminaw ron, mo nang ato gyung ayuhon og susi ang atong tinuhuan kay basin bayag sige tag batikos sa usa ka tinuhuan, no? Nga tinuod man di ay noona nga gitukod ni Kristo. Maparehas niya ta ni San Pablo ba? Niadto nga atong gilutos ang tinuhuan nga mao gyud tinuod nga iyas Ginoo. No? Mao na nga susihon nato pag-ayo kini atong tinuhuan nga gibarugan. No, para kung magpadayag ta kung doon na manggali tay batikuson nga tinuhuan, no, at atakihon kay dili lagi husto, siguradoon gyud nato nga dili gyud husto. Kay kung mo pa lang hinuon mo itinuod,
Na sama ra hinoon nga ang atong giaway, no? Atong gibatikos ang Ginoo mismo, no? Kay naadya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo matud pas Ginoo, sama rang naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo asab minaw kanako. So labi na kung atong basahon putong gihisgutan ni San Juan sa 1 Juan 2:18 ngadto 19 nga ang mubiya kuno sa tinuhuan ni Kristo nga tinuod, no, dili isipon nga tinuod yun nga sakop, kay ang tinuod nga sakop magpabilin man yun na, no? Okay, basahon nato ni mga igsoon kining 1 Juan 2:18 ug 19. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan, no? Sa di pa ray ko mo padayon ani. Ako sang tagaag emphasis ning mga pulong ni San Juan nga iyang gigamit ba nga mga pulong unang kana bang mga pulong nga iyang gipasiuna, no, sa pagtawag sa mga matuuhon niadto nga iyang giingnan ani mga pulonga, niingon siya, mga anak. Nganong buot sa nako ni i-emphasize, no? I-share o ipaambit kaninyo ang dakong pagtulunan ani kay usa man gunis ilhanan kung kana galing mangita ta sa usa ka tinuhuan nga mao gyud nakakuha sa husto. Kung maghisgot ta og tinuhuan usas ti mailhan nga ang leader di ay o alagad sa Dios mahimong atong ilhon nga father o amahan, no? Kay sa ubang mga tinuhuan karon mahadlok man sila motawag og father o amahan sa ilang pastor, sa ilang ministro, kay lagi na amanggoy gay ipamulong ang atong Ginoo sa Mateo 23:9 nga ayaw kamo pagtawag o amahan diri siyuta, no? Hinoon ato naman ning na discuss nga dili man to literal tong buot pasapot sa Ginoo ato nga gidili gyud ang pagtawag og amahan, gani di lang kay amahan hasta pod kanang pagtawag og magtutudlo o teacher, no? Naa sa Mateo 23:8 ug 9 nga sumala sa pagtulon ang Katoliko, dili to literal ang buot pasapot sa Ginoo, kay kung literalon na pastilan sa ato pa kanang pagtawag na itong papa, tatay sa pangu diya sa usog ka pamilya, no? Mutawag man yung tagpa, sayop na po na. Then kanang mutawag tag magtutudlo sa atong mga teacher, mga magtutudlo sa eskwelahan, nakasala na po ta, no? O dili to siya literal. Ang gipasabtan sa Ginoo ato kadtong mga Pariseyo ug mga magtutudlo sa balaod nga nagpataas sa ilang kaugalingon, kay dili man gud buot ang atong Ginoo nga gamito ng titulo sa iyang amahan, no? Titulo nga amahan, dili siya gusto nga gamito na sa mga taong mapahitason, no? Dili gusto ang Ginoo mo toy buot ipasabot atong Mateo 23:8-9 nga ayaw kamo pagtawag og amahan o magtutudlo diri sa yuta, dili to literal. Ang buot ipasabot sa Ginoo ato, kung basahon yun mo ng tibuok kapitulo 23, ang gisentro sa Ginoo ato katong mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseyo nga mapahitason, no? Nga magpahari-hari, nga gamit-gamit sa titulo sa Dios. Unya, dili nila buhaton ang usa ka kinaiya, no? Nga mao gyud gustos Ginoo unsa nang alagad sa Dios. Mo bitaw dia sa Mateo 23 11 niingon ng Ginoo, ang gusto mahimong labaw diha kaninyo kinahanglan magpaubos, magpakasulugoon. Kay ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. So kung ato nang sabton, ang mga tao nga mapahiobsanon dili mapahitason,
ipataas sa ato pa ang ngayan sa titulo sa Dios nga kanang amahan. Ang ngayan siya ilhon nga pangulo. Ang ngayan siya ilhon nga father kay nagpaubos man siya kay mo may giingon sa Ginoo ang gusto mahimong labaw diha ninyo kana palang pulo nga dili di ay supak ang Ginoo nga naatay ilhong amahan o labaw, no? Basta magpaubos. Mao lagi kay ang magpaubos ipataas man. So uyon siya nga tagaan og titulo nga labaw sa mas pangulo o amahan. Pero ang magpataas ipaubos but pasabot dili ang ngayan sa titulo sa iyang amahan. Mo ne but pasabot sa Ginoo kanang Mateo 23:8-9 dili na literal kay kung literalon pastilan pagkadaghang sitas diri sa Biblia nga mosuportar nga ang mga alagad sa Dios tawgon og amahan. Si Abraham lang gitawag og amahan sa pagtuo, no? Man of faith. Leon kanang tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit, taugon po nag-amahan. Nasa Isaias 22:20-23. Si San Pablo, gitawag po nag-amahan na sa 1 Corinto 4:15, no? Ako ning gihisgutan, kay mao man ni ang pagtulon Andres sa di pa nato ilahos ning 1 Juan 2:18 kay lain man gud po ning ebidensya nga si San Juan nga usa ka alagad sa Dios, usa ka apostol, iyang gitawag ang mga matuuhon, no? Nga iyang giistoryahan aning mga pulonga sa wa pa siya mo istorya sa gusto niyang iistorya, iya sa silang gitawag og mga anak. But pasabot ang usa ka alagad sa Dios di ay mahimong ilhon nato nga father. O wa man gyud laing tinuhuan, no? Karon sa kalibutan nga dili mahadlok mutawag sa mga alagad sa Dios og father o amahan. Mo bitaw, di ba? Katoliko raman kay ang ubang mga nagpatuong Kristiyano mahadlok man sila mutawag og father sa ilang pastor kay gidili lagi kuron as Biblia kay ila man giliteral tong gisulti ni Kristo sa Mateo 23:8-9 nga kay baluman pud unta sila nga dili pagasabton literal tanan ang mga tudling diri sa Biblia. Kung sabton literal na arabay giingon diri sa ebanghelyo, kung makapangawat ka ginamit ang imong tuong kamot putla na, putlon puday nimo, no? O kung makasa ginamit ang imong tuong mata, lugita na, lugiton puday nimo dayon. Dili, no? Dili tanan mabasa diri sa Biblia sabton literal na ay pinasumbingay, no? Gipahimug-atan lang ni Kristo ang usa ka pagtulunan nga but pasabot di lang gyud ka manghawat kay di ka na mayo. Ana na di kay literalon po lugiton day imong mata dahil do na rabay giingon po dire nga kadtong nagtuo, no? Sa Dios. Naa ang gahom sa Dios tiya kaniya. Kung mapaakan siya og hilo, di siya mamatay. Na may uban literalon po day na. Naabi ato'y grupo sa tinuhuan sa una nga nangahurot yun mga membrong kamatay kay gituyo man yun og kaon og hilo, no? Nangamatay yun tanan, no? O ana ba giliteral yun pagsabot? No, di man but pasabot nga wa gi kung mo kaon kag hilo og mo pagawas jud og milagro ang Ginoo nga di ka mamatay, no? But pasabot nga walay milagro, no? Na ay milagro pero maghulat ka sa Ginoo. Nga but pasabot tungod sa gahom sa Ginoo, mahimo niya kung buot niya. Pero kung imong sulayon ng Ginoo, imong tistingan ng Ginoo na delikado gyud ka. Mura man kog gitistingan nila ang Ginoo ato. Nga gituyo gyud og kaon og hilo ba, no? Okay, tistingan nilang Ginoo og tinuod pa gyud, no? Pwede, no? Dili pod maayo testingan natong Ginoo kay mura ba tag walay salig niya ba, no? Kay naara ba toy kato si Tomas lang gaduha-duha giingnan si Ginoo nituo ba ka Tomas? Tungod kay nakakita ka kanako. Bulahan kadtong mituo bisan wala makakita, mo man yun ni pagtuong Kristiyano. But pasabot ang tinuod nga pagtuo wala magbasi lag milagro. Although na ay milagro ang Ginoo, pero kung mo na imong unahuna mutuo lang kag Ginoo kung pakitaan kag milagro, adili pa na tinuod pagtuo.
Ambot na mo na atong pagtuong Kristiyano nga bisan pag walay milagrong gipakita ang Ginoo diri kanato, kinahanglan mo tuo gyud no? Kay unsay giingon sa Ginoo nga tukang Tomas, bulahan kadtong mituo bisan wala makakita. Sama ras pag-ingon, bulahan kadtong mituo bisan wala kakitag milagro. Okay, so akong tiwason nimo mga igsoon, no? Basta kining 1 Juan 2 nagpaila ni nato kining unang duha ka pulong pa lang nagpaila nga ang usa ka alagad sa Dios sama ni Juan father sa to pa amahan kay giingnan man niya ang mga matuhuon mga anak. Siyempre kung kay mga anak ikaw ang gasulti father ka. No, mo ni usak sa ilhanan nga wala masayop kitang mga Katoliko nganong tawgo na to og father kana nga to mga pari na hinumdum day ko na di ito'y pagkakataon na ni salamat nga nadumduman ako ni na di ito'y tubag o ribat ang mga atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, no? Mahaom ka ipon ni kay mahisgutan pod ang baruganan sa Iglesia ni Cristo ani o ang atong baruganang Katoliko. Matod pa nila nga ang kana ko nung pagtawag na to og amahan sa mga pari, amahan sa kalag. Atong usbon ha, matod pa sa mga Iglesia ni Cristo nga akong nahinabi, labi na sa mga ministro, maingon sila nga, di man may supak biritas nga pwede mo tawag og amahan sa kanang amahan sa pamilya. Pero kanang inyong pari god, kanang pagkaamahan, amahan sa kalag, mukutlo din sila atong doon na to'y referensya sa Katoliko. Sayop ko no ng pagtawag na tog amahan sa atong pari, kay ang gipasabot ko no ana, amahan man sa kalag. Nya, ang Diyos na may amahan sa kalag. Naaman na sa Biblia. So, sayop yun ko no, kanang atong pag-ila sa mga pari nga father o amahan, kay amahan man na sa kalag. Naaman to'y libro galing ilang basahon, libros Katoliko. Unya, kay usara may amahan sa kalag, ang Diyos raman. Unsa may itong tubag, ana, mga igsuon, kung maghiskod galitag amahan sa kalag, buha na kaklase. Amahan sa kalag nga tinubdan sa kinabuhi, o tag-iyas kinabuhi, o kanang amahan sa kalag, isip tinugyanan sa Diyos. But pasabot, instrumento sa Diyos. Kay kanagong maingong kag amahan sa kalag, anong amahan sa kalag? But pasabot, nangamahan ka sa espirituhanong bahin anang tawhana o kanang mga palitan, pari. Ngayon gitawag na tuog amahan ang pari, tungod ba kay sila mo'y tag-iyas kinabuhi o tag-iyas kalag? Gigikanan sa kinabuhi, dili, wala pagtulunan ng Katoliko nga ang mga pari, amahan sa kalag, isip tag-iyas kinabuhi o source of life. Dili na. Kay ang pagkaamahan sa kalag sa mga pari, isip instrumento, isip tungod kay naa sila'y mga pagtulunan nga nadawat o grasya gikan sa Ginoo, pwede po nila mapaambit sa uban. Ang atong mga pari nangamahan sa atong espirituhanong kinabuhi, isip instrumento, dili kay nangamahan sila isip tag-iya na po sila sa kinabuhi, dili na mao. Mao na mga igsuon, no? Ato nang klaruhon kay ang atong mga Iglesia ni Cristo nangita po sila paagi ba unsaon gyud nila pag-justify nga kanang pagtawag na tug amahan sa pari, sayop gyud na. Nagakita sila og kining para nila justification, pero kung matubag na to dili na justification, no? Ngano man? Kay ato man nang i-distinguish ang kalainan sa amahan sa kalag nga mao ng Dios, no? Ang pagkaamahan sa kalag sa Dios tinubdan sa kinabuhi, tag-iyas kinabuhi, pero ang pagkaamahan sa kalag sa atong mga pari dili na kay tungod kay tag-iyas las kinabuhi o tinubdan sila sa kinabuhi, dili na mao. Isip lang instrumento. Kay ngano man, kay ang gipakaon sa mga pari nato, mga pulong man sa Dios, mga espirituhanon man nga butang. So, sama ra gyud nga nangamahan sila sa atong espirituhanon o sa atong kalag, no? Pero
isip instrumento, dili kay tinubdan sa kinabuhi. Dili na mao. Gani sa tema sa pagtawag og amahan, no, mga igsuon, ako nang madetalye ninyo kay na ako'y nalimtan nga tekstos Biblia nga litra por litra gyud nga gitawag og mga spiritual fathers gyud, no? Kining atong mga alagad sa Dios. Gani kining si Juan lang sa 1 Juan 2:18 maklaro naman kay kining 1 Juan 2 dili man ni mga anak sa unod ning gipasabot ni Juan dinhi kini ang gitawag mga anak kundi mga matuhuon man sa ato pa mga believer. Ang mga believer o mga magtutuo iyang gitawag og mga anak. Sa ato pa amahan siya unsa man ang iyang pagkaamahan dinhi? Mahitungod ba sa lawas, mahitungod ba sa unod? Dili oy. Sa mga espirituhanong bahin, no? Sa kinabuhing kalagnon. O mao na. So si San Juan masabot na to nangamahan sa kalag aning mga matuhuon diri. Kay ang iyang gipakaon, ang iyang mga mensahe mo man to'y kalanon, no, nga makabaton og kinabuhi ang mga tao, ang mga matuhuon, no? So mao na. So kanang giingon sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo nga sayo punotang mga Katoliko kay gitawag na tog amahan ang pari isip amahan sa kalag. Tinuod ng ilang giingon nga amahan sa kalag, pero duha na ka klase ng amahan sa kalag. Amahan sa kalag nga tag-iyas kinabuhi mao nang ang Dios, pero kanang pagkaamahan sa kalag sa mga pari dili kay tag-iyas las kinabuhi o tinubdan sa kinabuhi kundi isip instrumento lang. O nga ang ilang gipakaon nato diri sa kalibutan ang mga pulong sa Dios. So nangamahan sila sa atong kalag, so pagpakaon nato sa mga pulong sa Dios, mga igsuon. So bali wala lang nila masabti, no? Wala nila masabti ang pagkaamahan sa kalag sa mga pari o kanang pagkaamahan sa Dios. But pasabot dili sila pa maantigo ba unsay kalainan sa usa ka pulo nga maura, no? Unsaon na to ni pag-istorya sa laing mga pulong. Kinigong tinuho ang Katoliko mga igsuon, ang Yahweh ani nga masabtan nato siya. Mao ni akong isilbing guide ninyo. Kinahanglan maantigo ta, mo hatag og kalainan ba o mo distinguish sa usa ka pananglit, usa ka pulong nga maura, no? Usa ra ka pulong pero managlahi ang kahulugan. Paras ba atong simba? Di ba kanang pulong simba? Kung kita mga Katoliko mo luhod ta atubangan sa larawan sa mga santos, ang mga dili Katoliko apil na ato mga igsuong Iglesia ni Cristo maingon dayon nga wa na nakahimo nag-idolatry ni mga Katoliko. Kay luhod-luhod atubangan sa larawan kanang luhod simba man na. Niya gidili man na kay Biblia usar ra may simbahon ang Dios raman. So sayop gid mong mga Katoliko. Kana mahimo lamang nahimo na nila nga klase sa batikos o na ila ng nahon-nahon na tungod kay dili sila makahibalo mo distinguish o mo ila sa usa ka pulong pero managlahi ang buot ipasabot. Ina na ba? Kay sa Biblia sa atangi unya ninyo nga mapadayon na to ha katong yukbo og simba kay ako naman tong napamatud-an sama sa Daniel 2:46 nga kato si Nabucodonosor. Misimba kang Daniel. Dili man to simba nga pagpakadiyos. Simba man to nga kanang gitawag nato sa Grego og dulia, ambot po sabot veneration, tahod o respeto, dili kay katong simba nga para sa Dios, katong gitawag sa Grego og latria, dili lahi. So mao na, bisan manggali sa mga pulong in English na ay pulong sa in English nga usara, pero managlahi ang buot ipasabot. Peras gani anang pulong hell. Hell. Impierno. Kung mag-research ta unsay gamit ana dili ra kay buot ipasabot kanang hell impierno ra, naapoy hell nga buot pasabot lubnganan ra. Di ba? Kana galing pagtawag na tog hari. O sa una, wa pa maabot ang mga katsila. Kanang hari, mabay ka og laki, tawgong kag hari. O karon pag abot sa mga katsila, ang babae basta asawa sa hari, tawgon magrayna o queen, no? O sa una, kanang bayig laki, tawgon gyud naghari, no? Ganang kanang asawa sa hari, tawgon gyapon hari. Pras basa na bang Tagalog ba nga
nga kanang asawa mabay kag bisag hangtod karon gani kanang sa Tagalog kanang banag asawa pwede ra man na tawgo ng mabayig malakip asawa, di ba? Asawa, di ba? Oh. Ingon ana naay usa ka pulo nga man naglahi ang buot ipasabot. Ingon ana pod, no? Kinahanglan mantigo ta ana. Kini pong pag-ingon nga ang pare amahan sa kalag, dili po nato nasabton nga ang pagkaamahan sa kalag ipasabot diha nga katong amahan sa kalag nga mao na ang Dios. Kay lahi man to. Lahi ng amahan sa kalag nga tagiyas kinabuhi. Lahi po ng amahan sa kalag isip tinugyanan lang sama sa mga pare. Nakuha ninyo mga igsuon. So mao na nga hinaot nga niining atong pagrespeto pod, pagduyog sa kasaulugan sa atong mga igsuong iglesia ni Cristo sa ilang 100 years, no? Sukad masugdi ang ilang tinuhuan niadtong 1914, makahatag ta ninyo og pagtulunan, no? Base sa ato pong nahibaw-an sa Katoliko kay mo man na usama na sa gipakatap nga pagtulunan pud sa Iglesia ni Cristo nga ilang gisaway ng pagtawag natong amahan sa pare kay usara man kunoy amahan sa kalag ang Dios raman. Atong giklaro ninyo nga ang amahan sa kalag nga tinubdan sa kinabuhi usara ang Dios, pero naay laing amahan sa kalag isip tinugyanan. Mao na atong mga pare, no? Atong gibasa dinhi sa 1 Juan 2:18, ang prueba nga ang usa ka alagad sa Dios sama ni Juan maila usab nato nga amahan kay iyang giingnan ng mga tao, mga matuohon, mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo. Ug karon ani ana ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayod ang katapusan. Mibulag ka nato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kay kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin yud unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. No, na so mo na mga igsoon. So ang tinuod ay nga Kristohanon magpabilin sa usa ra gyud ka pundok sa maning pundok ka kadtong gisugda ni Kristo niadtong unang siglo, first century, no? Ning gipasakupan sa mga apostoles. Kini ra bang pundoka dili ra ba ni maguba lig-o ni? Gani, no, mga igsuon, ayuhan ninyo, no? Kay sa atong panahon karon kay kinigong tinuhuan ni Kristo, kung tanaw na to ni sa history, daghang kaining mga krisis nga giatubang, no? Na krisis sa membro, krisis sa pagkaon, daghan, no? Kay naay mga sakop nga mga badlungon pod gani naay mga alagad pod sa Dios o mga leader ani nga nagpabadlong, no? Oh. Pero wala gyud instruction ang Ginoo nga mawala na ang iyang pagkatinuod, no? Aning pundoka gumikan sa dunay mga salawayon nga naasulod, no? No, tagaan mo na kog pananglitan. Ang iglesia sa Corinto, kung basahon ninyo ng 1 Corinto 1 o 1 Corinto o 2 Corinto, atong mabasa sa maong mga libro nga giasoy ni San Pablo nga iyang gibatikos ang daghang mga sakupod sa iglesia, no, sa ilang panahon tungod kay mga immoral sa ato pa nagpabadlong. Oh. Naagyo di ay mga membro nga dili maunongon ba diya sulod sa iglesia o sa simbahan. Pero wala maingon si San Pablo nga kining atong pundo kay daghan mang mga buloyagon dili na ni tinuod maoning biyaan na to. Wala mag-ingon si San Pablo ana. Gani diri sa pahayag ni San Juan 1 Juan 2:18-19 ang mubiya gali aning punduka, no? Bisan pag naay mga salawayon kay giklaro man to ni Pablo nga naay mga salawayon. Dili isipon nga tinuod nga sakop kay ang tinuod ko ng sakop magpabilin. Parehas raman na sa magtiayon. Di ba ang magtiayon wala ing nasa pare diya sa pagkasal nga kamo dodong inday hiusahon mo na kus kaminyoon kung naa nagali mga problema nga matubang ninyo sa inyong kinabuhi diya sa inyong pamilya pagbulag mo ba na gisultis pare uli oy sa kasakit ug sa kalipay mag-unungay, di ba? Inana gyud.
Ug unsa may mga problema nga ikahinagbo diya sulod sa pamilya, mga pagsulay lang na. Gani mao nay pagpalig-on sa pamilya kung makasabot lang unta nang magtiayon, no? Nga dili lang himuong mahugno na dayon kung dunay mga problema diya sulod sa pamilya, dili kay kung sa pagtuo pa na sa matud pas mga santos nga mura kuno nag mga barbell na to, mga exercise. Mo nay gym, no? Mo nay gym na to. Kana mga pagsulay kuno sa pamilya, kana mga away-away, mga bikil-bikil, mo nay gym, mo kuno ni mga barbell, no? Mga unsa pa nang klasiya sa exercise, no? Mo nay pagpalig-on kuno sa atong kinabuhing Kristiyanos us atong pamilya. Pero kung di ta kasabot ana, no, kulang tag pagtuo sa atong tinuhuan, pagkakita galig problema, mga pag-antos unsa diha mo magbulag dayon. Dili na mao. Dili na gituyo sa Ginoo, gitugot na niya aron maguba ang atong pamilya. Dili pagpalig-on hinoona. Mao ni pahinumdum ni nato mga Kristiyano sa ug ka mga magtiayon rong naminaw. Maura usab na sa pundok diri mo nang niingon si Juan, ang tinuod nga sakop magpabilin. Kay usa ra man gyud kapundok ang gitukod ni Kristo. Unya ikaduha, ang iyagong iglesia nga gitukod ni Kristo sa pakasama na sa usa ka babae o iyang asawa. Then siya mismo mo silbing bana si Kristo. Na kung moingon ka nga daghan ang pundok ni Kristo, sama rang nag-ingon ta nga daghan dag asawa si Kristo. Dili oy. Mao na nga ako particular gyud kay ko og usa ka pundok kay usa ra man gyud ka pundok ang gitukod ni Kristo. Kadtong gisugdan sa mga apostol, gisugdan ni Kristo og mga apostol nga matud pa ni Juan, ang tinuod nga sakop magpabilin aning pundoka. Nya, unsa man ang ubang mga Kristohano ron? Pagkakita niya daghan kay problemang Katoliko, pagkakita nilang naipari nga nagpabadlong, biyaan day nila. Mao ba ni pagtulunan sa Ginoo? Dili oy, kung ang imong balay naagali gibuling na ay mga sagbot na giabog, dili solusyon nga imong biyaan imong balay kay mangita kag balay limpyo. Dili. Ang imong buhaton kay imo man ang balay, imong limpyuhan na imong balay kay nahugaw man. Dili kay maghimo ka og moadto ka sa laing balay. Dili. Kay kung maghiskot kay tag iglesia, simbahan nga gitukod ni Kristo, kausara gyud si Kristo magtukod og balay o iglesia. Unya, unsay iyang gisaad, bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog ani sa to pang magpadayon bisan per sa dagko kayong kakulian. So kini kong Katoliko, nganong di gyud ko kabiya ani? Ano man? Kay kung tan-aw nimo sa history, wa gyud laing tinuhuan nga ang iyang kagikan masumpay gyud panahon sa mga apostoles. Kini ra gyung Katoliko mga igsuon. Atangi pagyud ninyo sa umaabot na tuntulumanon ang daghan kay mga pamatuod na to, no? Gani, no? Mao ni kaganina ato mang gidayeg ang Iglesia ni Kristo, no? Sa ilang mga maayong nabuhat. Karon ato na pong hisgutan, no? Ganing nabili na tong minuto ug unsay mga dili maayo pod nga ilang napadayag sa atong katilingban. Karon kanang pag sa ulog nila og 100 years, kana kung atong tun-an yun ang tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo, kuha na siya foul, no? Mayong ko foul. Nga naman, kay kung muingon ka nga ang iglesyang gitukod ni Kristo mag 100 years pa lang, sayop na, error na, nga naman. Kay kanus ama ni Kristo na sugdi ang iglesia, 33 AD. Unya, gisaara ni niya nga dili mabungkag, kay bisan kuno ang ganghaan sa impyerno, dili makagubaan Dayon sa tagna po sa Daniel 2:46, mao gyapon, dili maguba, dili malusno. Sa ato pa, kay nasugdan man ni Kristo ni adtong 33 AD, nya nagpadayon hangtod karon, nya motuo ka nga mag 100 years ra ang iglesyang gitukod ni Kristo? Dili oy. Ang tinuod nga edad sa iglesyang gitukod ni Kristo mag 2,000 years na. Mag 2,000 na katuig, dili kay mag 100 years pa lang. Nasa ato pa, kanang pasayloon ko, mao man tinuod, pero dapat man gid mo kahibaloan ang mga igsuon ba? Kay dili yung tagali ko, kay usahay makaingon ko nga dili maayo nga isulti na tong tinuod tanan, kaya na may masakitan. Pero duha man gud ni kaklase ning sakit atong nahibaw-an. Naay sakit nga makaayo,
Napoy sakit nga makadaot. Ang sakit nga makadaot kanang hiluan ka o kanang injeksyonan kag hilo. Pero dili tanang injeksyon makadaot. Sakit na. Kana ada yung injeksyon sa bata, sakit man na. Pero kinahanglang dawaton kay makaayon na sa bata. Sa pagtulunan inani gihapon duha na ka klase. Dili kay mangyamid dandayon mo ni Veritas kay gisakitan mo siya mga pulong. Paminawa sa og makaayo ba ninyo? Kay basin biyag kining akong pagpasakit diri sama nis bakuna sa bata. O sisahak ko ninyo kanang pag-ingon ako nga ang Iglesia ni Cristo kuno mag 100 years mo nang gisaulog ron July 27 sa atong mga igsuong Iglesia ni Cristo. Para nako foul na. Error na. Kung mubasi ka diri sa tinuod, ngano man. Kay ang tinuod nga Iglesia ni Cristo dili mag 100 years, mag 2,000 years. Ano man, maingon sila nga, Veritas. Ang amogong bot pasabot ana, nawala man gud tong iglesia nga gitukod ni Kristo kay natalikod ko no, completely disappeared. Kay nanudlo na kunog mga bakak, binalitad, mao na nahimong Katoliko. So mo na, kinahanglan na anay messenger nga mo pa-restore ato kay nawala man tong unang iglesia ni Kristo. Nya kanus ama na natuma na nga ma-restore ug balik ang tinuod nga iglesia ni Kristo niadtong 1914. So, sugod atong 1914 ta mo ihap, mo na nga karon July 27 mo ni ika 100 years. So, kanang 100 years na mo ag-restore dito mi nagsugod sa pag-restore. Paglitaw ko no og usob. Na kana naapod sila punto ana nga mag 100 years kay nawala man kuno ang iglesyang gitukod ni Kristo niadtong unang siglo. Mao na nga musugod na pud tag-ihap 1914. Mo na nga tinuod jud kuno nga mag 100 years karon July 27 kay July 27 man to na rehistro ni Felix Manalo tong Iglesia ni Cristo niya, no? Na unsa may atong tubag ana, sakto na kung tinuod ng ilang gitudlo nga natalikod ang tibuok Iglesia ni Cristo. Mga igsoon, bisan usa ka bersikulos Biblia wa gid tay mabasa nga nag-ingon si Kristo og mga apostol nga matalikod ang tibuok iglesia. Wala gyud. Kana gama ra nila nga pagtulunan para mo mulusot kunuhay, no? Pero di na kalusot nga naman. Kay kung ingno nato nga naguba nawala tong iglesyang gitukod ni Kristo, ang mahitabo maguba ang dako kaayong doktrina nga pagtulunan sa Biblia. Nga naman, basahan ra ninyo ng Mateo kapitulo 7, 24 o 25. Unsa may mabasa nato diya sa Mateo 7, 24 o 25. Nga ang usa kuno kabalay nga tukuron ibabaw sa bato, lig-on dili maguba bisan pag kusukusuhon sa unos. Bagyo unsa diha. Muna ang balay tukuron ibabaw sa bato, lig-on. Gikumpara atong balay nga itukod ibabaw sa balas, pag balod unsa diha mga unos lusno, pero katong balay kuno nga gitukod ibabaw sa bato, lig-on bisan pas daghang kay mga katalagman. Unya ang iglesia mga igsuon matud pa sa 1 Timoteo 3:15 mao man na ang balay nga gipasabot nga ang balay nagpasabot sa iglesia. Unya ang iglesyang gitukod ni Kristo, gitukod ba niya ibabaw sa balas para maingong ka malusno, completely matalikod dili oy. Na sa Mateo 16:18, iingnan niya si Pedro, si ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong balay o iglesia. Sa ato pa, lig-on, dili maguba. So kung maingong kag completely natalikod, si Kristo na imong gikuha na, gisupak. Kay mayong ka nga ang iglesyang gitukod ni Kristo nawala, na total apostasy ko no, mura pagtulunan sa mga Mormons ba. Kung yun na, dili na, wala nahitabo ang ganap nga pagtalikod. Kay sa Biblia, tinuod nga na ay matalikod, pero dili ang tanan. Ang giingon sa Biblia, na ay mutalikod, gali giingon daghan. Gani kung atong tanahon sa history, sila man ang nitalikod. Kanang mga heresies, kanang mga namiya bas Katoliko, mao man na sila mo'y namiya ni apostata. Dili man ang Katoliko kay karaan man kay Katoliko, ilang gibiyaan ng Katoliko, sila mo'y nibiya. Nya ni daghan pud sila. So mo na gisultis Biblia, daghan ang matalikod pero dili ang tanan. Kay kung mayong kag tanan, naguba ang dakong doktrina sa Biblia nga ang iglesia nga itukuron ibabaw sa bato, lig-on, dili maguba. Sa ato pa kay dili man maguba,
Sa to pa, sukad masugdi ni Kristo ang iglesia ni atong 33 AD. So dito kita musugod og ihap ko maghisgot ta og edad sa iglesyang gitukod ni Kristo. 33 AD, unya unsa naman tang tuiga ron. Sa to pa, sakto ang gitudlo sa Katoliko nga dili lang mag 100 years, mag 2,000 years na ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Okay, mga igsuon, sang litwa naman gyud tay igong panahon. By the way, no, na ni seniors na ko diri sa text ba nga Veritas. Mayon may isgutan nimo to nga kana bang panaghiusa kuno sa Iglesia ni Kristo. Husto ba kuno na kanang black voting nila? Tungod kay naghiusa sila. Lami unta kay basta sunod siguro Domingo aton ning hisgutan, no? Kay may sabni, ako lamang taga-agklo daan, dili tanang panaghiusa husto, no? Tagaan mo na kog klo, no? Sama anang napoy grupos mga kawatan, naghiusa po na sila. Pero tungod ba kay naghiusa sila, husto na sila? Ako lang nang pasiuna nga, kung maghisgod galig panaghiusa, dili tanang panaghiusa husto. Sa sunod Domingo, kung natong mahisgutan ng black voting sa mga iglesia ni Kristo, akong ipamatuod ninyong unbiblical na, no? Kanang klasyas po nag-iusa, wala na gitudlo sa mga apostoles. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kanina lamang ang ubos niyong alagad sa mong tulumanon. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa akong mga amigo sa Pikas Lawak, Dani, Luu, Tax, Ilumba, sa tanang mga amigo nako, di na nako manganlan tanan. Ang tuod sunod Domingo pohon sa mga oras sa gistasyon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.